Maayong buntag mga brad and sis, happy Sunday. Ani ako karon mag-share sa kinahanglan bagyo nato magpasalamat sa Ginoo tungod kay sa iyang gugma. Kinahanglan gyud magpasalamat ta sa Ginoo ug naaba ni sa Holy Bible atong basahon na sa Salmo chapter 136 verse 1. So mabasa ta para makita gyud ninyo nga wala gyud ko na nagid sa Holy Bible. So pwede adlang Domingo man karon, so mag-share ako sa akong gamay ra pud kayo nga nahibal ko sa Holy Bible. So pasahon na mga brad and sis ha. Salmo chapter 136. So ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan, o pasalamati ang Ginoo kay maayo man siya. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan, pasalamati ang Dios sa tanang mga Diyos. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan, pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan, sa lamang ang nagbuhat ug dakong milagro. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan, pinaagi sa iyang kaalam, gibuhat niya ang kalangitan. So maura to akong i-share sa inyo mga brad and sis, dapat ko mga makakita ani ako sa akong video dilihing simba unta ilang sulod sa lang hunahuna ug maka-realize sila kinahanglan gid ta magsimba. Maura to brad and sis, so God bless sa inyong tanan.